basura. Unsa ra gud nabeng magpasuwat ko nimo or ikaw mo Oh, musuwat? diin ka na bawal pangita. Wala na kada nabasa ang Gmail man to ang lagi. ang Gmail. Pagtarong po. Nabasa ang Katura, ko na ako ray mo ko sticker ray masuwat. Oh, ko lagi masuwat. Sa pag English ako. Rolling. Sige na nalin. Action. Bing. Uy, naaram day ka diri diin man ka. Uy. Diriras motor asan day ko? nagunsa sa kadiya ganina naman ko si tutuyok sa inyo ha. Naan gay motor diri ka kinsa ka ni motor na ako ba ni dagang kay mga kuan. Wala ka nang sa iya. Wag gani. Kalima na ni kadlaw. Uy. Kuani sa lagi kuani lagi. Kay ang ako ang foreigner ning kuan nasad. Nananasa na imong foreigner ha. Nya naman, nay chocolate. Wala pa lagi kay mo ari ay pa ni ka April pohon. O April naman day karon. Tapusan sa April. Suwati sa ko gawa to na kuan. Bantay ka na kuha di ko nimo tagaag kwartaan niya. Tagaan lagi tika. Unsa may ako isuwat ani? Ay, Nag-Gmail man ka atong niagi. wala gani na basta gani. Ka muklo oy bi. Unsa na ko? Kuan sa my dearest, my dearest. Unsa ma Tommy. Okay. Na English ha. Na kumusta na kadiha? How are you? Uy. Full ra. O gani, how are you gani din ang dayon. kumusta? Ang tanan siya pila yang edad How much you're old? kana. How much you're old? Okay. Dayon. Kanus asya mo ari. How much you come back here? Bili How pa much jud your ako nimo comeback bing mao again? jud ang ganahan jud ko mo ari nimo bing oy kay kamao jud kay kamo English. Uluhan jud ko ni mo bantay kadi ko dan ano kwart aya. Tagaan na kita kag chocolate inig makalarga ko dito padalaan kag kwarta diri kada buwan. Bantay Lagi. Nya. Ang tanan. Unya nasuko man to sa kay gigabas ko imuhang litrato. Nasuko gani. Mao gani naguul ko pero ni anak man pud siya nga na in love ko na siya nako. Mo na diha. Sige. Ingna siya nga kuan. Padalhon siya na kong chocolate. Ingna Unsa bing ha. man sa Bring- padalhon? Bring mo siya ng padalhon. Bring. Bring chocolate. Bring back to me. Oo, wag ka na. Maugin na siya. Sakto? Sakto lagi sa maka uy. School labi ta ana sa grade 1. Liba, Bring dyan back to me. ako. Ay butangag now. Karon man. Oo. Nya. Nya ingna nga kanang kinahanglan mo pakasal dayon mi diha dayon. Kasal, dapat makasal mo. Diha dayon inig abot niya ba. You need give me a marriage certificate. Kana very good. Ayuha jud mo bing. Ay, biliba jud ako nimo bing. Ay, Unsa na mo? Baby, ako anang ipadala Need, din na ako. Marriage certificate. Marriage certificate. Marriage di ay. Married. Death certificate mo siguro. Ay, date. Okay, date no, karon nga date. Karon Date ba certificate eh. Kabaong day kag English Bitaw ay. tika Oy, ay kung sumbaga date ba. certificate, you need it. Dayon, Sa pa may ito ikuan ana. taas hasad ni kay Pindara man ni ka sentence, Ay, wa man ni ina kaabot nga. og 3 paguro. Padalhan ko niya kwarta kay para i-process na ko sa mga kuan Sport. sa kasal na mo. Oh, Sad. kasal. Asa di mo kaslon di ay. Atos dagat. Nya, nakita na di wa pa mo nakita na. Di nagsi na mamig video call good. Okay. Saan pasulti? Ingna nga padalhan ko niya kwarta kay ako ang i-process ito sa kuan mo sa binyo. Ang binyo na biya na mo bing kay ilang biya sa dagat. Langoy biya mi didto kaslon. Nga din nga na dai ni basa Oo, yung oy. papel. Na may ingon ana good. Monggol muro na imong kano. Unsa? Ingna nga bring me money Bring me money. now. Bring me money now dayon. Dayon, Maura. Wa jay I love you. Nora butang sa nag I love you diha. Mahal, I love you I love you todo. to me. I love you todo. Why break, Why cambio. break? Why cambio? Nabangga sa auto. Hala, break na tayo. Ayaw. Kaya mo break unya. Apoy dis na. Breakan man na Break. para di mabangga.
Ayun. Masud sa inidoro. Pataka lang jud kanisa. Pag break. Natuwa da so sa inidoro. Na di inodoro ang kasada. Katulig lagi ana to gahapon dito sa Asturias. Wala. Oo, Naamon to dahil inidoro dito. Sige. Dayon. Maura na. Hindi pa. Ayaw na. Mabuan man pa man ni. Apon iya. Sa man to puno. Ikaw may puno kaya nga makapunan pa. Pun ida yun ba? Wa gani ko kay ba usa ko isulti no. Ingna nga. Are weeding under the water. Ah, Hmm. floating the water. Oh, pwede sa ibang butang di floating kung ganahan. Ma-float man ka. Floating, lutaw. Ay, sa bagon di ka. Under the water na. Hmm. Under day ka ka ma-float eh. Okay, pagtarong mag-oxygen ba yan? Oh, ma-float ka na. Maura na siya. Mora to? Oh. Ingna love. Your loving wife. Wife na kay kasalonon pa man mo. Ay, basta mao na to. Your loving wife. Miss Misa Tambok. There. Kung chocolate ha. Oh, laki. Ay, kabala ka mo. Salamat, Bing, ha. Mm. Ay, kabala kasi mong chocolate. Na ang ginamatik na. Sige, ari sa kubing. Ay, pangukay lang sa diya. Tiwas. Mora ng board mo sa mga kano eh. Ay, pagkuya.